hinumdumi ang pagsugod sa kagaw sa sala, ang pagsulod ni ana diri sa kalibutan tungod kay si iba na minaw sa tingog sa yawa. Maminaw, importante. I think that's the punchline of my sermon today. When we listen to any other voice aside from the voice of God, when we hear any other doctrine aside from what has been taught by the church from the Bible, ingon pa si Pablo, bisang pag manulunda ang buduaw ninyo, bisang kami, ipatunglo siya. Ang buot pasabot, the gospel is already gospel. If anyone would change the gospel, that's not the gospel anymore. So kaiksunan, balikon ko. Wala gitay problema sa vegetarianism. But you do not need to leave the church to become vegetarian. Wala gitay problema sa country living. But you do not need to abandon your business in order to stay in the mountains for the country living. Tama ang gisulti ni Pastor Golfan na kung adunay musulod sa iglesia nga lahi ang tinudluan kaniadto sa mga nag-una kanato, ipatunglo kana siya. So tama ang aksyon sa usa ka church na kung nailaing magdala og doktrina, so doktrina atong isgutan or gitudlo nga dili sibo nga doktrina sa tuang iglesia, ipatunglo kay mao man na ang gisulti sa balaang kasulatan. So tinaw kaayo apan ang ato ang tagagpagtagad karon kining issue about sa country living. Una, tungod kay iya pud gihisgutan ang hilabi na ang pag-vegetarianism o pagbalik sa pagkaon sa orihinal. So karon pinakadako kay nga pribiliyo mga hinigugma. Ako lang hangyo diha kaninyo. Kung pwede humano ninyo ang video, kung pwede lang no, hangyo lang ni siya para dili ta matawag og bias. Atong buhaton ang gihimo ni Emperor Charles V. Nakailaman siguro taan na siya ang emperor sa panahon ni Luther. Sa wala pa niya gihukman si Luther kaniadto nga usa ka irihi gyud. Matud pa kalaban gyud sa simbahang Katoliko, iya usa gipahuman. Matud pa unsa gyud ang stand ni Luther. So naminaw ang emperor pagkanindot no, iya gyud gipaminawan sa diyang nahuman si Luther, siya mipahayag gyud nga actually giganahan siya. Naa siya'y paghanga kang Luther. Pero tungod kay matud pa niya kung unsa day gihuptan sa iyang mga ginikanan nga nahimong tigdipinsa sa Iglesia Katolika, siya usab modipinsa ngadto sa mga kapapahan. So therefore gi-conclude niya nga si Luther usa ka erehiya. Erehi. So pasabot mga igsoon, gipahuman niya usa ka dakong pribiliyo usab kang Luther nga nakasulti. So mausab ni nga akong video karon dili ni ingon nga padaghan o views, dili, para mas maklaro. Akong hangyo hilabi na sa akong mga hinigugma, mga mahal sa kinabuhi nga mga Adventista. Paminawan ninyo kini. Og sa gigikanan ako nga distrito og sa iglesia nga akong gigikanan, Panataw Church. Humanan ninyo og lantaw unsay rason nga nung ga-country living ko o kanang uban usab diha nga ga-country living nga adunay mga magtutudlo. Matud pa kini nga mga magtutudlo pwede man untana nga dili sila moundang sa ilang pagka magtutudlo. Ilang buhaton pwede silang mag-establish lang o country living unya magtudlo, pero ang ilang gibuhat gyud ni undang gyud sila sa pagtudlo. Ug ang uban usab mga negosyante, matud pa establish ang ilang negosyo sa kapatagan, pero ngano man gyud nga ilang gibiyaan ilang negosyo, gibaligya ang ilang kabtangan unya nag country living. Unsa man gyud ilang rason, unsa man ang ilang nasabtan gikan sa spirit of prophecy, Bible and spirit of prophecy, nga mao'y nagtukmod kanila sa pagbiya sa ilahang kanhing mga trabaho. Ako usab nga isip nga batan-on kaniadto kaysa ako ang pagsugod og country living,
wala pa ko naminyo, usa pa ko kabatanon. Unsa usab ang akong nasabtan. So mao ni ato ang tukyon nang hinaut ko mga igsoon, mga pinalangga kong kaigsuonan, dili ni ingon nga murag magpataas ko sa akong kagalingon, kundi igo lang ko mutubag para usab kamo mahisayod o kamo usab human ninyo mapaminawan ning akong stand o stand usab sa uban baruganan. Pwede na ninyo mihukman nga kami gyud lahi nga na kaninyo. So ako wala na po ko'y problema, dili na po ko masakitan kung anlan kog offshoot o unsa ba diha. Ang ato lang maipakita ang tinuod nga paghinigugmaay sa usag-usa. Okay? So ang ato usang tagaag pagtagad karon kay katong sermon ni Pastor Golfan, taas to siya. So ato lang ikat-kat, mutubag ko yadtong iyang gipang sulti mahitungod aning mga offshoot o mga mingsipak o naglahi og doktrina. So karon hisgutan nato ang country living. Unsa man gyud, unsay rason nganong gihatag ni siya nga mensahe sa tuang propeta gikan sa Dios. Unsa ang hinungdam ug unsa ang kamatuoran nga anaa niini. So nganong importante kini alang kanatong tanan. So dako kay ni siya pribileyo igsoon. Una-una, nakahinumdum ta sa teksto nga Mateo nga mabasa sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 48. Unsay giingon? Matod pa igsoon, busa mamahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga anaa sa langit. Kung basahon lang nato ang Biblia, kung kita nga henerasyon karon na ako katong batan-on pa ko, unsaon nako pagkahingpit? Daw mura maglisod gyud kaayo. Ngano man, musugot tag sa dili, mas labaw kagamhanan ang atong unod nun. Ngano man, ang atong mga kinaiya, napanunod na nato nga kinaiya nga mga maot. Kanunay nato na na-apply sa matag adlaw. Pero gusto ta makabaton og kahingpitan sa atong kinaiya, pero unsa ang angay nga buhaton o ang para makabot nato ang kahingpitan. Matod pa pod sa Saite, sa sulat sa atong propeta, not one of us, sa Bisaya, walay bisan usa kanato ang makadawat sa timaan sa Dios, samtang ang atong mga kinaiya adunay bisan usa ka lama o hugaw. Klarohon nato. Timaan o patik o silyo. Dili daw kita makadawat sa silyo sa Dios kung aduna pay usa ka lama o hugaw. Gitugyan kini kanato, unsa may gitugyan sa Dios kanato, aron daw sa atong kaayuhan ang mga kakulangan sa atong kinaiya og hinluan ang templo sa kalagikan sa tanang kahugawan. Unsay pamaagi? Usa may gihatag sa Dios nga prinsipyo o lakang nga angay natong buhaton aron kita mahinluan. Kay nganuman sa ulahing panahon unya ang ulahing ulan, mukunsad kanato ingon nga ang naunang ulan mikunsad sa mga tinun-an sa adlaw nga Pentecostes. Inumduman nato mga hinigugma, gapaabot ta ug karong panahon na gapaabot ta nga kita unta mahimong pasado ni ining panahon na nga kita masilyuhan sa dili pa musara ang kaluwasan. Inumduman nato, una ta pagasaradaan nga kita aduna gyoy tinuod nga mga kamatuoran. Ikaduha, sumala sa Adventist Home 16 paragraph 2. Matod pa kay di ba ang amahan nato usa siya ka hingpit. Usa may but pasabot. Matod pa niya dire sa Adventist Home 16 paragraph 2, kung buot ka, if you would be, sa English, if you would be a saint in heaven, Bisaya na lang ta para mas tinaw, kung buot ka mahimong balaan dito sa langit. Santo ba? Oo. Kinahanglan una ka nga mahimong balaan din sa yuta. So ang Mateo kapitulo 5 bersikulo 48 mao ni siya igsoon. Gikinahanglan di ay nga kung kita nangandoy nga mahimong balaan dito sa langit,
kinahanglan gyud di ay diri sa yuta mahimo una tang balaan. Pero unsaon man brother Tony, mao ni akong pangutana kaniadto. Nga dali man ko matintal o kaha daghang mga tentasyon sa kalibutan nga dali ra gyud makalimot. May na lang adlaw-adlaw Sabado. Kay murag makapokus tagpaminaw, murag wala tay hunahuna sa mga unodnon nga pagbati. Hashtag yung ngilngira. Hashtag yung pildiha sa kaluwasan. Ang panawagan kinahanglan sa tamay mong balan pero unsay angay nga buhaton. Matud pa ang mga kinaiya nga imong gihigugma sa kinabuhi dili mausab. Pinaagi sa kamatayon ni sa pagkabanhaw. Mibangon kagikan sa lubnganan uban sa mao gihapong batasan nga imong gipakita sa imong panimalay ug sa katilingban. Si Hesus sa pagbalik ni Jesus dili mag-usab sa kinaiya sa iyang pag-abot. Ang buluhaton sa pagbag-o kinahanglan pagabuhaton karon. Ang atong matag adlaw nga kinabuhi mao ang nagahukom sa atong padulungan. Naa ka nato pagpili. So kadtong sa dihang nabasa nako ni siya, sa dihang akong napatalinghugan kini unya nabasa mismo nako igsoon. Dito nako nakita nga gikinahanglan gyud ang panawagan nga kinahanglan nga mausab ang atong kinaya pero dili lagi nato mahimo kay hashtag yung lisura. Matud pa dili gyud nato mahimo ang pagkabot, mag-change ta, usab-usab tag atoa dili gyud. Base ang pag-unsaon. Kanang naalay malain nimo, masuko ka, usahay ikapoy gamitos yawa, makabakbite ka, di ba? Hastang lisura. Pero naaday pamaagi ang Dios. Naay angay nga buhaton nato igsuon para makabot nato ni. Dili man pwede walay ihatag ang Dios. Kinahanglan na ka ingana ta niya ka love, ingana ta niya ka gihigugma gyud ta niya. Mo nang gusto sa Dios mutuman ta. So mao ni ang mga hinungdan og rason igsuon. Sa atoa isip nga 70 Adventist natay spirit of prophecy. So atong abihan ang libro nga Country Living og Last Days Events og ang Adventist Home nga libro. Unsa ang mensahe nga gusto ihatag sa Dios nganhi kanato aron nga kining kahimpitan mohulmag gyud nganhi kanato. Uban sa tabang ni kining Hesus. Aduna siya instruction, aduna siya pamaagi nga gikinahanglan natong pagasundon. So kung lantaw nato kablihan nato ang Country Living nga libro mga hinigugma, makita nato kini bang mga chapter diri. Subtopiko pa lang ha, topiko og mga subtopiko. Chapter 1, A Call to Leave the Cities. The Peril of the Cities. City living, not God's plan. Kung imo lang sunod-sunod, naa na siya din na makalilisang gyud. Kung kana pa lang dili nato na siya basahon ang sulod ana. Unya kini pag yung city living, not God's plan. Actually dili mga offshoot ang nagsulat ana. Mga tao nga pinili kung unsay angay nga isubtopiko i-title. Kasi Mrs. White, igo lang man na siya mosulat. Siguro naapod siya pamagat pero wala ta kabalo. Pero kini siya disenyo ni siya sa mga trustees sa spirit of prophecy. Sabot pasabot dili offshoot kundili mga nagdumala gyud nga naa sa tuang iglesia. Kung imo pod basahon ang Last Days Events mga igsoon sa laing bahin, lantawon nimo ang iyang mga kapitulo, mga chapter. Ang chapter 1, Earth's Last Crisis. Chapter 2, Signs of Christ's Own Return. Guban pa, God's Last Day Church, Devotional Life of the Remnant, Lifestyle and Activities of the Remnant. Unya ang ikapito, chapter 7, Country Living. Naagi Country Living nga message. Nabot pasabot, importante ni siya, dili ni siya bag-o, ato gyud ni siya. So atong ablihan, dili taas ni siya igsoon, ayaw mo pagkatapol. Nahibalo ko nga love gyud ninyo maminaw og pulong sa Ginoo. Dili man tuod ko theologian, dili ko human og pastor, pero hopefully inyong humanon ni siya igsoon. Para dili ta mahimong
bias. Maulang yun na akong hangyo diya kaninyo mga hinigugma. So unsa ang pinakabugat nga rason sa Dios nganong gihatag niya ang mensahe nga counter living? Una, character building. Di ba itong gibasa ka ganina? Kinanglan, nangandoy man ta makapuyo dito sa langit, ang tuwas mga langit, mga balaang tao. So kung mga balaang tao, kinahanglan daw, diri sa yuta, mahimo una tang mga balaan. So ang inungdan una igsuon, character building. Ang panawagan nga atong basahon una, a call to leave the cities. Panawagan nga mobiya tas mga kasyudaran. Matod ba niya dire? Country Living, page 5, paragraph 1. Few realize the importance of showing so far as possible. Bisaya, gamay ang nakasabot sa kahinungdanon sa paglikay, kutob sa mahimo, sa tanang pakiguban nga dili angay sa kinabuhi nga Diosnon. Gamay lang daw ang nakarealize, nakasabot sa pagpili sa ilang palibot, gamay lang ang naghimo sa ilang espirituhanong kauswagan ingon nga unang pagtagat. Pwede ka igsuon na kining pang-isyuhan nga mga offshoot. Usa ko adto, usa ko sa gamay ang nakasabot. Mao ni siya ang pasabot igsuon. Mao ni ang nagtukmod kanako. Niadtong batan-on pa ko kung mao di ay ning gisulti sa tuang libro. Ato ang libro gipaligya kay nato ni siya no. Ato ang libro buto sabot importante kay nganuman naa siya gusto nga imensahe kanato. Kay matud pa dire padayon ta ang mga ginikanan, alang nis mga ginikanan. Nagtapok uban sa ilang mga pamilya ngadto sa mga syudad. Unsay rason nganong gusto man sa mga ginikanan nga adto sa syudad? Kay nagunahuna sila nga masayon ang pagpanginabuhi didto sa kabukiran. So unsa daw? Sayon ang panginabuhi sa syudad kaysa kabukiran. Pero naay na sakripisyo mga hinigugma. Ang mga kabataan nga walay buhaton gawas sa oras sa eskwela. Kadtong mga kabataan na nas kapatagan, nasa syudad, walay eskwela, makakat-on sa mga dalan, gikan sa daotang pakiguban ilang makuha ang mga batasan sa kadautan ug kalapasan. Nakita kinis mga ginikanan, nakita nila ang ilang mga anak di nila makontrol, gahimo na og dili maayong kinaya. Ang uban ga drugs na, sad to say, di mga hinigugma, di man gyud nato ni malikayan, daghan nga mga anak sa mga 70 Adventist nga nalambigit na usab sa paggamit sa ginadili nga droga. Kinaalagi, tentasyon. Ako wala man ko ga droga pero ang akong kaluyahon kining magalantaw og mga bisag unsang mga videos nga dili na gyud angay nga tantawon sa usa ka Adventista nga batanon. Og makapaminaw og mga wordly song nga dili na gyud dapat angay nga awiton sa usa ka batan-on nga Adventista. Kay matud pa niya sa Kolosas nga dapat himno o salmo lang ang awiton sa usa ka Kristiyano. Niya pa, nakita kinis mga ginikanan apan kinhanglan padayon ta ang paghalad aron matulid ang ilang sayop og sila magpabilin gihapon diin sila anaa. Nakita sa ginikanan pero gusto gyapon nila magpabilin kay ngano lagi mas haruhay man, mas nindot ang panginabuhi. Hangtod si Satanas, ang problema lang mga hinigugma, hangtod si Satanas makakuha sa bug-os nga pagdumala sa ilang mga anak. Karon ang tubag sa giingon ni Pastor Golfan, hopefully Pastor Golfan kung makaabot man ni sa imuha, hopefully mao ni siya itubag nganong unsay rason nganong gi-abandon nila, nganong gibiyaan nila ang ilang negosyo. Mas importante manggod pastor o mga kaigsuunan nga kaysa mahimong mudato sila, mo success sila, pero ang kalag sa ilang ang espiritual nga pagkinabuhi sa ilang mga anak ug pati siya apektado ug basig maupay magdala ngadto sa kalaglagan. Mo nang ilang isurrender, mas maayo pa nga mupuyo ngadto sa kabukiran. Mo na ilahang mga desisyon. Nakapaminaw ko sa ilahang mga testimonya.
mga ginikanan. So, ang pangutana, nausa ba dayon sila kinabuhi? Ang ilang kinabuhi lang kinaiya na maayo ba? Actually, struggle ang mga ginikanan. Matod pa dire, maayo pa ang paghalad sa bisan unsa o sa tanang butang nga kalibutanon kaysa pagbutang sa peligro sa bililhong mga kalag nga gitugyan sa inyong pagatiman. Sila pagasulungon matod pa dire sa mga tentasyon o kinahanglan tudluan unsaon pag-atubang niini apan inyong katungdanan ang pagputol sa tanang impluwensya. Mao na ang desisyon sa mga ginikanan nga nag-country living. Mga ginikanan nga mga teachers nangundang o gidala ang ilang pamilya dito sa sa kabukiran sa Banikanhon. Og mga ginikanan nga negosyante miundang silang pagtrabaho, gisakripisyo nila ang ilang trabaho miadto lang gyud sa kabukiran. Mao ning rason. Matod pa diri ang pagputol sa tanang impluwensya, ang pagbungkag sa matag batasan ug ang pagbulag sa tanang kahimtang nga nagapugong kaninyo gikan sa hingpit or kahingpitan. Dayag o kinasingkasing nga pagtungyan sa inyong kaugalingon ug sa inyong pamilya ngadto sa Dios. Maglisod gyud, sugot tag sa dili, lisod gyud igsoon. Ang pagpuyo sa syudad dili plano sa Dios. Mao ni amo sa isa sa mga subtopiko. Ug matod pa diri sa tibok kalibutan ang mga syudad na himong mga dapit nga puno sa kadautan. Sa tanang dapit makita ug madungog ang mga buhat sa dautan. Bisan asa adunay mga pagdani ngadto sa lawas nung kalipayan ug kalaw-ayan. Ang baha sa pagkadunot before nako iklaro sa nako ning lawas nung kalipayan ug kalaw-ayan. Igsoon, layman ko kaniadto active. Pero sa dihang nagliman ko igsoon, nagyog ko'y mga gawi. Kaya niyaman ta siyuta, lawas no kalipayan o kalawayan. Wa man ko kabalo, unsay angay na kong buhaton. So isip nga batanon, kay naatay pagbati nga gitawag og unod nun, bisag video nga dili angay nga lantawon, law-ay nga lang makakita. Mo nang ni-decide ko kung naa may tubag yun nga makalikay ko o kaha maputol ni siya kinahanglan gyud ko mo sunod sa panawagan nga kinahanglan mag country living. Ano man astag lisura gyud igsoon kanang imong gilantaw. Mulantaw ko og Naruto kay paborito man ako na One Piece nya mga video pang ganahan gyud taw kana pag yung mga salida nga kana bang gera usay magbasa ko Biblia murag maumay mo balik sa kung hunahuna ba di ko ka-concentrate. So ningon ko kung kanunay ni nga akong pagabuhaton lisod yun kinsa may kita anad man tamulantaw og salida pero dili ni siya ikaayo sa tuang frontal sa tuang utok dili ni siya ang hayan mga igsoon. Ug matod pa matag adlaw adunay balita sa kapintas mga kawat pagpatay pagkiko ug mga sala nga dili na mahinganlan. Padayon ta ang kinabuhi sa syudad bakak ug hinimo lamang. Kini nga mensahe usabon nako gikan sa Dios gisulat lang sa propeta ug gibasa lang nako. Ang kusog nga pagbati sa pagpangwarta, ang walay hunong nga kalingawan ug pagpangita og kalipay, ang tinguha sa pagkitang tao kanabang self lang, ang kaharuhay ug pagpatuyang, kining tanan mga gahom nga nagpalayo sa nahuna sa kadaghanan gikan sa tinuod na katuyuan sa kinabuhi, nag-abli kini suportahan ngadto sa libuan ka mga kadautan. Sa mga batan-on kini halos dili na mapugngan nga gahom. Basta ang lisura gyud igsuon. Kami nga nakaagi na og country living diring dapita country living yun ni ako isa karon dire kay wala akong kauban subot pasabot mingaw madungog nimo ang mga paningog sa kalanggaman ug uban pang mga gibuhat sa Dios nga mga nilalang og kinahanglan yun og nindot yun sa mga batan-on nga makapuyo yun og kabukiran. Ug matod pa usas labing maliputon og delikadong tentasyon nga moatake sa mga kabataan o kabatan-unan sa syudad mawang gugmas kalipayan. Tinuod ni siya. Dili nato na pwedeng mulikay ta.
ug matud pa daghan ang mga pista sa panahon nila ni Mrs. White. Mao ni ang ilahang kalingawan, dula og lumba sa kabayo. Karon wala na siya, didto na ka sa cellphone. Maay pa sa una kay ma-exercise pa nila ang ilang lawas. Karon nagpildi gyud tas kaso ani, naa na lang ta sa balay, wala na ta nainitan, dugay na matulog ang mga batan-on pati ginikanan. Dili ako, pag once nga naa ako sa patag, isa ko nga ganahan gyud ka mag-scroll. Pildi na pug ka. Kung naka sa bukid, makabasa kag Biblia og daghan kayong chapter. Pero pag naka sa patag, natoy Bible imong cellphone pero dili gyud ta makabasa. Nganuman, nalingla man tas kaaway, sugutag sa dili. Mas maayo man mag-scroll. Mo na siya igsuon ang kalainan og nganong ang Dios naghatag og country living kay love kaayo ta niya, gusto gyud niya nga makapatuntag kinabuhing dayon pero dili shortcut. Kinahanglan mo agi ta unsa ang prinsipyo nga gusto niya ipahimo. Ug matod pa dire, daghan ang matod pa niya dire, og ang kahinam sa kalingkawan nagdala kanila palayo gikan sa seryoso nga mga katungdanan sa kinabuhi. Sa may katungdanan nato, ato kanunay himayaon ang Dios. Ang atong unahuna og kasing-kasing dapat mahisintro ngadto kaniya. Ang salapi nga unta gitigom alang sa mas maayong katuyuan, ginagasto lamang sa mga kalipayan. Pananglitan, gitugutan sa Ginoo nga madato ka, makwartahan ka. Actually, ang imong pananapi alang gyud dapat sa paggamit ngadto sa bulhaton sa Ginoo. Pero unsaon man, mas nagamit nato ngadto sa mga kalingawan. Hinumduman nato, Country Living page 6 paragraph 3. Serious troubles are before us. Adunay dagkong kalisdanan nga nagulat sa atong atubangan ug alang sa daghang mga pamilya ang pagbalhin gikan sa syudad mahimong usa ka kinahanglanon. Niya na taigsoon. Nining presenting panahon sa wala pa ni miabot ning 2026, 2020, 2019, propesiya na kini nga moabot sa kapanahunan, moabot ang makalilisang nga kapanahunan. Dili katiaw-tiawan nga panahon. Moabot ang gitawag og pito ka hampak. Ikaduha, makahatag og benepisyo sa ato ang lawas. Country Living page 6 paragraph 4. Ang pisikal nga palibot sa syudad kasagaran hulga sa kahimsog. Ang padayon nga posibilidad sa pagkatakod sa sakit. Ang daotang hangin kay polluted naman, hugaw nga tubig, di ba? Pag nata sa syudad, ang atong tubig dina dili na gyud gikan sa katabang sama kaniadto nga gikan gyud sa bukal. Ang uban gali bisag atabay lang, limpyo, pure. Karon ambot kong pure baigsoon. Dili limpyo nga pagkaon. Mao na. So dili limpyo. Og matod pa dire, og ang gipisok, ngit-ngit og dili maayong kapuy-an, mao'y pipila lamang sa daghang mga kadautan nga masugatan dito. Tungod kay matod pa crowded kaayo. Unya tungod sa pagka-crowded usahay dili na maig-an og adlaw unsay mahitabo. Astang hugawag yun igsoon. Padayon ta igsoon. Og mao ni ang hinungdan buta sabot walay benepisyo. Dugangan nato. There is not one family in 100 who will be improved physically, mentally, or spiritually by residing in the city. Asa mabasa, Adventist Home, page 137, paragraph 2. Walay usa sa usa ka gatos nga pamilya nga ilang mauswag ang lawas, pisikal, mental, ug spiritual kung kita magapuyo diha sa kasyudaran. Tinaw og klaro na, mao na hinungdan igsoon. Mao na hinungdan nganong gikinahanglan ta mag country living. Manang ini ka importante igsoon. Unya ang last but not the least, usab importante kaayo to. Importante ang character building,
importante pod nga magbantay ta sa umalabot. Ang rason igsoon, sama sa akong gikaingon, ang no buy and sell. Matod pa, ang gusto sa Dios nganong gihatag niya aron makapatubo ta og kaugalingon nga mga tanom aron atong makaon sa umalabot nga krisis. Kay nganuman wala ta kabalog unsa kadugayon ang krisis sa umalabot, hilabi na kung pagalutuson na ang tinuod nga mga Adventista. Klarohon ako ni siya igsoon. Pag-abot sa krisis, pag-abot sa sandilo, dili mo ingon ang maglulutos, dili ka na ko lutoson kay offshoot ka, dili mo pariha aning kining naa sa 70 or sa inahan nga iglesia. Mga offshoot man mo, manang dili mo pagalutoson, dili. Kung dili lutoson sa mga kaaway katong tinuod nga matinumanon og adunay kinaiya ni Kristo. Mao to'y lutoson. Katog yung nagtuman yun sa adlawng Sabado. Sunset to sunset igsoon. Katog yung makita kaniya ang tinuod nga kinaiya sa 70 Adventist. Dili piki. Dili na issue kung offshoot ka or dili sa panahon nga magsandilo. Mamili ba na sila? Dili oy. Tinuod, grabe ni mog angkon nga Adventista ka. Pero ang imong kinaiya ngit-ngit pa sa alkitran, di ba? Grabe gyapon ka kalibakiro, libakira. Di ka kabalo mo pasaylo sa imong igsuon dira sa iglesia. Bungol gyud ka, maglisod. Maglisod. Isa pa ka sa mutudlo sa tinuod nga nakahimo in taon sa paglakang sa tanang kamaturan. Matod pa dire, the Lord desires His people to move into the country. Ang Diyos gyud nagsulti. Ang Ginoo gyud nagsulti. Ang Ginoo nagtinguha nga ang iyang katawhan mobalhin ngadto sa kabukiran. Diin sila makapuyo sa yuta ug makapatubo sa ilang kaugalingong mga prutas ug mga utanon ug diin ang ilang mga anak madala ngadto sa direkta nga pakig-ila sa mga buhat sa Dios diha sa kinayahan. Igsuon. Kana bitawng giingon nga dili ta mag-una-una. Di ba? Ato man ang nadungog pasayloan lang yung ko. Di ta mag-una-una, magulat ta sa ato ang mga kadagkuan kay dili pa panahon. Total, kung mangdaga na ta didto, i-provide man sa Dios ang kining bread o water. Igsuon. Kining country living dili usa ka adlaw lang. Dili man ingon nga pag adto nimo sa country living makapatubo dayon ka, magapamunga dayon ka. Kini siya nga mensahe panahon pa ni Mrs. White. Unsa pa kaha ni importante manggali sa ilahang nga panahon nga niadtong nag-start pinaka 1902 pa. Unsa pa kaha ka importante sa tuwa karon nga kini nagpakita na gyud nga hapit na magkayusa og pwede sa dili madugay maimplementar na ang sandilo. Nakita ninyo igsuon? Kita ninyo karon ang mga ilhanan? Kana bang mga gubat karon? Nagatuktok ang Dios sa tua, dili ta magpakarong ingnon nga kaya nato. Atong isurrender ang Dios. Ngayo tagbasaylo, mutuman tag unsay panawagan. Kay sakto man to giingon ni Pastor Gulfan. Naayaw gawas tinuod pero kinahanglan gyud ta. Ako personally, kung ako inyong pangutanon, wala gyud ko mugawas sa pangalang 70 Adventist. Kundili, naningkamot ko nga unta, kini nga pangalan nga gihatag sa Dios kay balaan man nga unta na ang tinuod nga karakter sa 70 Adventist muhulmag gyud ngan ikanako. Wala mi nagpakaroon. Kaming mga nag-country living ba, sigurado namin nga masilyuan, dili. Kay ang kinaiya ang pinaka gikinahanglan. Ang amua lang karon ning tuman mi kung unsa ang light nga gihatag sa Ginoo, unsa nga kahayag o light nga gihatag sa Ginoo nga gihatag nga ni kanato. So usab mi sa nitubag sa panawagan. Ug among ginaampo usab nga kamo usab makasunod. Mo nang ingon siya dire, di ba, niyon siya magprutas ug utanon, di nila mga anak madala nga tos direktas pakig-ila. Kaya nga naman, musugutag sa dili pag nasa syudad ang mga anak, dili makaila.
sa Dios walay panahon. Oo, kailas pangalan, pero ang kinaiya ba stang layua. Ako nga nag-country living igsuon, nagkadugay ko sa country living ba, nagkasamot ang akong paglantaw sa kong kalingon nga dili angayan sa langit. Manay tinuod. Guys, struggle mi karon nga nasa bukid. Kay samtang gapadayon mi og basa sa kasulatan, Biblia o Spirit of Prophecy, mas nakita namo nga ngilngig og lisod gyud mi luwason. Dili mi angayan anang langit. Mao nay tinuod. Wala mi diri nagpakaron ingnon mga balaan nami. Sama ninyo nga mga hugaw usab mi. Mao na nga diri namo na realize nga lahi gyud ang kabukiran kay nganuman na feel namo nga makasala pa mi, kinahanglan mi muluhod kanunay. Mangayo og tabang sa Ginoo. Matud pa niya diri sa sulat, dad-anin niyo ang inyong mga pamilya palayo sa mga syudad. Maunay tubag tong giingon ni Pastor Golpan. Dili ko uyon sa iyang giingon nga pag mag-country living mo, ayaw ninyo i-abandon. Need yun na to i-abandon. Biyaan. Kay mao may hinungdan, babag, nga dili nato makabot ang kahingpitan. Kay nagpabilin man ta sa dili plano sa Dios nga atong puy-an. Ako lang na siya iklaro gyud mga hinigugma. Padayon ta. Usab og usab ang Ginoo nagatudlo nga ang iyang katawhan kinahanglan magdala sa ilang mga pamilya palayo sa mga syudad. Ngadto sa kabukiran, diin sila makapatubo sa ilang kaugalingong pagkaon kaysa umabot ang pagpalit o pagbaligya mahimong usa ka seryoso kaayo nga problema. Wa man ta kabalog pila ni katuig. O buwan lang ba? Labi sa pag-ingnon natong isa ka buwan igsuon kung wala ta kaandam gapang lutos dira sa kapatagan ang imong balay na ara gyud sa syudad. Did you think kaya nimo mubarog sa dihang gutomon na ka? Dili. Nakahinumdom mo sa panahon sa mga Israelites sa dilha nga galakaw sila padulong ngadto sa Kanaan. Nakalimot sila kung giunsa sila pagluwas sa Dios sa diha nga sila gigukod sa mga Ehiptohanon. Nakaagi lang sila sa unahan silang lakaw nga walay bukal, walay tubig, nahutdan silang tubig sa ilang lakaw. Halos tong luho na nila o gusto nila nga mubalik sa Ehipto. Gabagutbot sila, murmur sila. Nakipag-away sila kang Moises. Suon, gutom lang. Kinaanad tagkaon-kaon. Usahain. Sa isa ka adlaw, kapila pa ta mo kaon, kay namatay kwarta. Aw kamo di ay. Ako, mabitaw ni ako sa bukid. Inga na igsuon. Praktikal ang Diyos, nakita ni atong kahimtang nga kung atong sundon ang iyang panawagan sa iyang tudlo nga ni kanato, matud pa niya ang pagpalit o pagbaligya mahimong usa ka seryoso kaayo nga problema. Dili ni siya gaan, seryoso nga problema. Karong kay gigutom man ka, pag-ingon sa magukod, usa man, i-give up nimo ang imuhang gibarugan nga Sabado gyud. Gigutom man ka, wala man ka ka-ready country living. Magpasakop na lang ka, magpapatik na lang ka diri tuog sa agtang. Tuod sa imong agtang, tinuod nga Sabado pero by force, tungod sa pagkaon og kauhaw, balik na lang ka. Unya ikaw nay gamiton sa yawa nga may mutudlo adtong tinuod nga mga nag-country living. Dili untana nato na siya pabuton. Ang gusto gyud sa gyud, ang gusto sa Dios, pila na gali ka membro ang Seventh-day Adventist? Nikabat na og mga milyones, nikabat ambot, correct na lang ko, 23 milyones ba? Nga na igsuon ang gugma sa Dios. Iya gyud gihatag kanato papanahon. Matud pa niya, kinahanglan kita magsugod karon sa pagtuman sa mga pahimangno nga kanunay na natong nadungog. Pagkanindot no? Kanunay naman nato nadungog. Ato lang gina-reject pero ginausab na pod
Instrumento lang ko ka gigamit sa Dios. Hopefully inyong gihuman kini nga video. Gumula kamo sa mga syudad ug pangadtos kabaryuhan diin ang mga balay dili siksikan o dili huyot ug diin kamo mahimong gawas nun gikan sa pagpanghilabot sa mga kaaway. So matud pa sa uban, wala mo'y karapatan nga mogamit sa writings ni Ellen G. White kay offshoot mo ni gawas mo igsuon gibaligya pa manggali nato. Unya kami sumalagi sa akong gikaingon, akong giignayan ang pangalan nga Seventh Adventist. Na kung pwede dili lang gaangkon ko kung tana usa ko sa makatuman sa gusto sa Dios nga ipahimo ngan ikanako. So matod pa diri sa CH Councils on Health page 568 paragraph 1, God will accept nothing but purity and holiness. One spot, one wrinkle, one defect in the character will forever devour them from heaven with all its glories and treasures. Kung pagpabilin na dunay lama, gamay lang nga sala, usa lang nga sala, kini diay igsuon, mao'y posibilidad mahimong babag ug makapalayo ka nato ug hinungdan nga dili gyud ta makapuyo didto sa langit. Nanginaot ko mga kaigsuonan nining tubag sa tuang video o katong gisulti ni Pastor Golfan. Hopefully si Pastor Golfan kung makaabot niya ni iya po ni madunggan. Hinaot kitang tanan makabaton og country living kay tungod importante. Ayaw paabuta kay late na kung sa sandilo pa ka magunahuna. Karon igsuon samtang naapay panahon. Do dili naman wa man ta kabalog kanu sa agyod ang close of provision kanu sa ang sandalo pero very soon. Hopefully nga ikaw ako makapangandam nining panahon na ug maoy akong buhing pagampo niining katapusang kapanahonan nga ikaw ako mahimong hingpit sa atubangan sa atuang amahan ug sa iyang bugto nga anak nga mao si Gining Hesus aron kita sa dihang mobalik si Kristo nga walay lama, walay sala, iya usab kitang dadon ngadto sa gingharian sa iyang amahan nga walay lama, walay mansana tungod kay nalimpyuhan na. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.